Hello and maayong buntag once again mga kauban. Ako gihapon si Queenie Joligon o gubani ko ninyo dinhi sa Liloan Central School, specifically dinhi sa lungsod sa Liloan, amihanang bahin sa Cebu, aron atong masayran ang latest updates sa nagpadayong piniliay ning atong live coverage sa BSKE 2023 dinhi sa MYTV Cebu. And as you can see, naana gihapon yung mga voters dinhi sa Liloan Central School nga nangabot note, and currently atong makita nga they're looking for their designated polling precincts. And actually, medyo hawan and medyo dako diri nga area nga eskwelahan na makita no nga. As compared to other schools nga medyo naghuot, this school is very dako kayo ni iyahang land area, so medyo wala gyud naghuot ang mga tao dinhi, mga voters sa maong barangay. This is ang kaning eskwelahan is in Barangay Poblacion. So atong hinabion ang mga volunteers nga naa dinhi kung kumusta ang sitwasyon nila. Okay. So atong makita no nga just like other schools and polling precincts, aduna sila precinct locator map atong makita. So those voters who don't know yet sa ilahang exact polling precincts, they can view here sa ilahang precinct location. And aduna sad sila voters assistance desk with volunteers nga andam mutabang and guide sa mga voters nga hinahanglan og tabang. So may buntag sir. May buntag. Okay, sige. Ayita. Okay. Okay. Excuse me. Good morning. Hi. Live na kayo sa MYTV Cebu sa atong latest updates for the Barangay and Sangguniang Kabataan elections. Please introduce yourself. Hello, I'm Jean. Okay. Hi, I'm Liloan. Okay. So, kumusta so far ang atong pagpahigayon aning elections dinhi sa Liloan Central School? Kanang nag-expect na jud niya nga daghan jud og tao, pero kanang overwhelming bitaw siya at the same time. Although gilin ako siya first time, pero nindot gyapon kay abi na mo bitaw kanang wala ra, pero daghan gyapon tao mari kay mga tana kung unsay update sa kay daghan man ang updates, daghan ang mga SK, daghan ang mga bagong kanang balot kay kanang mga botante. So daghan gid gyapon nya gamay ra man miron nga volunteers mga kauban before klase na sad. So far kay mao pa lang ni hangap na siya first morning pa lang, nag-expect namin mas dagan ang tao niya, taon-taon. Unsay mga usual nga kakulian or mga concerns nga inyong natubang karon? So far, mao jud niya ang number one concern. Sa muang kanang list diri soft copy kay mao niya number. Ikot nila sa kanang cluster, sa kanang classroom. Wala daw ilang name na as a volunteer kay wala man may makaan kay mao man lang na diri, so amo sila i-forward dito sa hard copies kung sa man. Then another concern sa ang SK nga makanang bago bitang mga botante, wala sa ilang names diri sa soft copy pero naa sa dito sa kanang hard copy. Okay. Are they assisted areas for PWD as senior citizens? Yes, naarag yun ang siya gitawag ang mga seniors PWD padiretsoon na naman siya dito sa iya para makabotar sila nga dili na sila need pa jud. Okay, thank you kaayo. That is Miss Jim Ponce, usa ka volunteer sa Voters Assistance Desk dinhi sa Liloan Central School. O karon atong makita nung ubay-ubay na jud ang abot. Slowly they are arriving in the area. Ato ang i-check kung kumusta na ang situation sa each polling precincts dinhi. So as you can see no, makita nato nga lapad ayo ang area dinhi. So wajud nato nakita nga naghuot ang mga botante sa polling precincts. This is in Liloan Central School, specifically in Barangay Poblacion sa lungsod sa Liloan, amihanang bahin sa Cebu. So, usa sa concern nga na-raise ganina sa volunteer no is gamay ra sila nagman as what she have said earlier. So, ang ilahang
main concern is ang pagtandi sa ilang soft copy o ang voters, name of voters. Kay usahay na uban wala silang soft copy. So medyo magkalisod og asa jud exactly nga polling precinct sila. So mao ni siya no usa sa mga voting area dinhi sa Liloan Central School. As you can see, naglinya ang ato ang mga voters gawas sa maong classroom, waiting for their turn. Sir, nahuman nakag-vote, sir? Wala rag senior. Nagdala kag